Newsbreak. Samtang Rickmar Ates bagong naong sa Purpuliam, kontrata formal nga gipirmahan. Formal nang gilusad isip labing bagong brand ambassador sa sikat nga OB-Bes Big Shop nga Purpuliam, ang inilang social media influencer o vlogger nga si Rickmar Q. Ates o mas nailhan sa iyang online persona nga page nga Rickmar. Ang mahinungdanong padagtigom o opisyal nga contract signing gipahigayon sa mabulokong Purple House sulod sa Sinso Global Gardens, Huyuhoy, Tangub City. Personal nga nitambong aron sa pag-abi-abi sa bagong sakop sa pamilya ang CEO Purpuliam nga si Jolito Tito Oyos Mendoza. Puno sa paglaom ang kadagkuan sa kampanya nga pinaagi sa dakong impluensya o positibong reputasyon ni Rickmar sa kalibutan sa digital media, mas mapaligon pa ang tatak sa Purpuliam. Tumong sa maong kolaborasyon nga makabot ang mas lapad nga merkado. Ilabi na ang mga kabatanunan o ang aktibong komunidad sa online platforms. Dako usab ang pasalamat nga gipaabot ni Rickmar sa pagsalig nga gitugyan kaniya sa maong establishmento. Isip usa ka garbo sa lokal nga komunidad, nisaad ang vlogger nga iyang gamiton ang iyang talento o abilidad sa pagmugna og mga dekalidad nga sulod sa content aron mas mapalambo pa ang maong brand. Kini nga lakang nagmatuod sa padayong paglambo sa Purpuliam, dili lang sa lamihang produkto, kundi lakip na sa estrategikong paggamit sa modernong teknolohiya o social media personalities sa pagpalapad sa ilang negosyo. One TV Newsbreak.